Yun, kinilaw dito. Kaon ka? Kumaya na! Tapusin ko muna yung trabaho ko. Very good. Matats, magkilaw tag sa'yo. Oh. Mamahaw to daan para lagsik mo lihok ba? Ato dalos bangka. Matats, tiraw na to. Kanay bahaw dito. Gwapo yan, away ka. Mga pagsi, kilawod. Gwapo ng balo. Yan ang gwapo no. Matats, oh. Hindi pagkapalis ko, Matats. Kayo. Banana na. Oh, puti kay kunod Matats. Tats, luto na tong kinilaw. Oh, matusok ka. May bahaw Matats. Oh. May kilawon no? Pero isa lang itong kilawon, kaya ito na mahurot. Matats! Nalimtan man na itong intro. Good morning Matats! So, magkilaw tagbalo. Kaya na ay bahaw. So, alin na, hab-hab na. Matats, oh. Ang kape Matats, isadigan pa sa cellphone. Balo nga dako atong kikilaw karon. Lalayag bukid nga bahaw. Kaya mo. Gahabo mi Matas. To, no. Ang kape. Lai, bay. Alalay. Dahan ng balak ko ilaw. Bay. Oh, dahil bahaw ba? Bisi pa sa mata, sa kabuk pa. Mahotog sa'yo kay lima ka bangka mong habuan Matas, oh. Toto. Nagpilas pa sa'yo niya, di na takakaon mo na mutimot tadag sa'yo. Balok man to, kita itong balok niya. Muna nakalindot ni Matas. Basta magkugi juga sa bangka, makakilaw juga. Tigam ka ng kape. Bangil-bangil dan Matas ba kaya nagbinumbahay trabaho niya. Siya ba dyan? Lamat. Dipinsa ta, bangil-bangil dan. Muna nakalindot ni Matas. Kuha ka isa kabuok, dua kabuok. Libre na kilaw. Tumakaw ba nakabuak? Busy. Matas ka na nakayelo at ng kapitan. Butang nga ng kapitan Matas. Ipakilaw ko nagsayo. Nga, kape pa jud. Puli Matas, puli. Pahuman na Matas, pahuman na. Yun, kinilaw dito. Kaon ka? Kumaya na! Tapusin ko muna yung trabaho ko. Very good. Pagdali diha, ayaw mo ni?